mao kini ang Baclayon Church, ang simbahan sa Baclayon nga opisyal nga gitawag og Church of Our Lady of the Immaculate Conception, usa sa mga labing karaan nga simbahan nga bato sa tibuok Pilipinas. Nahimutang kini sa lungsod sa Baclayon, Bohol, ug gitukod sa mga pari nga Giseta niadtong tuig 1596. Ang kasamtangang simbahan gitukod gamit ang batong korales ug puti sa itlog isip panikit ug nahuman kini niadtong 1727. Kini nagpamatuod sa kinaadman sa mga Pilipino sa karaang panahon sa pagtukod ug lig-on nga mga estruktura. Gideklarar kini nga National Historical Landmark niadtong 1994 ug National Cultural Treasure niadtong 2010. Hangtod karon ang Baclayon Church nagpabilin nga usa ka balaan ug importante nga simbolo sa relihiyon ug kultura sa lalawigan sa Bohol. Ang puso ang magdadala sa akin, matuto sa nakaraan, bawat pangyayari may malalaman, mga aral na dadalhin ko hanggang bukas ng buhay ko. Lahat ng pagsubok ay kakayanin ko. Sa lungsod sa Tagbilaran, Bohol, usa ka dakong halad sa panaghiusa ug pakigsaad ang nagtindog, ang Sandugo Shrine o Blood Compact Shrine. Kini nga monumento naghandom sa kasaysayan nga nahitabo niadtong Marso 1565. Ang panumpa sa panaghiusa tali sa lokal nga leader nga si Dato Sikatuna o Kastilang manlalakbay nga si Miguel Lopez de Legazpi. Sa ilang kasabutan giputlan sila og gamay nga dugo, gisagol sa bino o giinom, usa ka pamaagi sa pagsalig ug pagtahod. Ang Sandugo nagpasabot nga bisan pa sa kalainan sa kultura o pinulungan, mahimong maghiusa ang duha ka katauhan. Matag tuig ginaselebrar kini panaagi sa Sandugo Festival. Usa ka makalingaw nga pasundayag sa kultura, kasaysayan ug kadasig sa mga Boholano. Ang Sandugo usa ka pahinumdom nga ang tinuod nga kalinaw magsugod sa tinuoray nga pagsinagdanay. Pangyayari may malalaman, mga aral na dadalhin ko hanggang bukas ng buhay ko. Lahat ng pagsubok kakayanin ko. Ang Laymalon nagsugod pa sa ulahing bahin sa ika-19 nga siglo. Kini ang kinadakang balay kabilin sa Baclayon pinuyanan sa unong ka henerasyon sa prominenteng pamilya Malon. Usa kini kadako nga duha ka andana nga kahoy nga estruktura nga karon abuhon na ang kolor tungod sa pag-atake sa mga elementos sulod sa mga siglo. Ang pako nga nagatubang sa dagat giguba sa usa ka bagyo niadtong 1,000 kagatos kan uman ug 8 nga nagbilin sa orihinal nga T-forma nga estruktura nga tan-awon dili patas. Sa pagsubaybay sa kasaysayan niini, balik kang Doña Ambrosia Ipong di Malon, usa ka negosyante nga adunahan kaayo niadtong panahona. Kining usab nagpahigayon og mga meeting politikal uban ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia
sa dihang ang usa ka kaliwat si Juan Malon nagtrabaho ubos sa bandira politikal sa presidente sa Baclayon Municipal Hall. Ang balay ni Malon direkta nga nahimutang daplin sa dalan ug sa gawas kini dili impresibo ug walay pintura. Ang ubos nga bahin ilabin na adunay pinahagdang nga mga tabla nga kahoy alang sa mga bungbo nga parehas ang kadakon. Ang usa ka bahin gigahin alang sa usa ka bintana nga adunay vertikal nga mga kahoy nga tukon isip babag. Kini karon permanente nga sirado. Kahit wala ka na. Sa lungsod sa Tagbilaran, Bohol, naa diri ang usa sa labing importanteng lugar sa atong lalawigan, ang National Museum sa Bohol. Kini nga building kaniadto usa ka lumang kapitolyo, karon nahimo na siyang museo. Usa ka lugar diin makita nato ang kasaysayan ug kultura sa Bohol. Daghang klase nga butang makita diri, mga antique o mga gamit nga ginagamit sa saunang panahon, tuba, pati mga lain-laing klase sa dahon makita didto og mga nahimuyo sa dagat. Mga bukog sa talagsaon na nato makita. Makita pud nato ang arte sa museo. Makita sad nato ang mga gamit nga gigamit ni Presidente Carlos P. Garcia, ang iyang lamisa o lingkuranan, ang iyahang hulagway. Kini nagpakita nga dako kaayo og koneksyon si Presidente Carlos P. Garcia sa probensya ug dakong kontribusyon sa nasod. Siya ang ikawalo nga presidente sa Pilipinas ug natawo sa Talibong, Bohol. Nagsilbi pud siya ni gobernador sa Bohol gikan 1938 hangtod 1941. Ang museo pod nahimutang sa Carlos P. Garcia Avenue sa Tagbilaran City, nga nagpasabot sa dakong pag-ila sa iyang legacy sa lugar. Ang exhibit nagtanyag og kahigalunan sa mga bisita nga masayran ang kinabuhi ug mga nahimo sa usa sa pinakadatong nga anak sa Bohol. Aduna sad sila'y natural nga koleksyon, sama sa mga kabhang sa dagat, mga klase sa bato ug ang tarsier, ang gamay nga hayop nga makita ra diri sa Bohol. Dili lang ni para tan-awon, ang museo makatabang sa pagkat-on. Daghan og bisita ang muanhi aron makasabot sa atong kagikan. Ang National Museum sa Bohol usa ka dakong bahanbi. Kini nagpasabot nga ang atong kasaysayan importante ug angay natong ambinan. Di ko maiwasang pag